Gipusil patay ang 50 anyos nga lalaki sulod sa internet cafe sa Sitio Tabuk Sapa, Barangay Haklupan, Talisay City. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Nagminatay sa paghilak ang asawa sa biktimang 50 anyos nga si Richard Silva de Lima diha nasayran ang netabo sa Empana. Nasayran nga nagduha sa internet ang biktima dihang misulod ang naginusarang lalaki og gipusil sa tampihak sa ulo ang biktima. Milapos ang bala og mitugpa sa paa sa 14 anyos nga anak nga babae sa biktima nga niadtong tungura anaa sa kilid sa amahan. Giswayan pa og dala ang amahan sa tambalanan apan dead on arrival, samtang ang anak nga babae ang nakalingkawas sa kamatayon og gikatakdang operahan sa iyang tail aron makuha ang bala. Pag ngarin ako, nagharos ko kamunggay, kuan kanang nakita to na ko ang tao ga-helmet, pero wala rasag ko kay internetan man basig na siya are onder Mao naman to akong nakuanan nga buto. Kaya diri lang dapita wa man ko kadungog na isay kontra. Wala niya. Ang ako nakuha na nganong gipusil siya, nagana ko nga siya ra gyud nasayod ug unsa gyud iyang atraso ato. Dinhi naglingkod o nag-occupy ang biktima samtang ang iyahang anak dinhi sa iyahang kilid. Makita gani nato karon ang cross ug ang kandila nga gidagkutan dinhi sa sulod sa internetan. Adunay CCTV sa sulod sa internetan apan full storage ug wala ma-record ang nahitabo. Apan sa laing CCTV nga kuha sa silingan, makita ang usa ka lalaki nga gitumbok nilang suspek kinsa nagsulob og helmet ug anaa pagypunit ang dagway kinsa naglakaw lang human sa krimen. Matod sa pamilya sa biktima nga walay kaaway sa ilang dapit ang biktima maong misteryo alang kanila ang nahitabo. Nagpadayon pa ang investigasyon sa kaso sa kapulisan kung unsa ang motibo sa krimen. Kauban si God Frerelian o si Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.